Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Makapagal. Haniya mabalita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Mibukas na ang Robinson's Place sa Tacloban City, unom ka semana human ang bagyong Yolanda. Gikahinangup sa mga opisyales sa Leyte ang dugang hinabang gikan sa US government, pinaagi ni US Secretary of State John Kerry. Nasikop sa Davao City ang usa sa mga big-time drug pushers sa syudad. Og si kanhi South African President Nelson Mandela ang labing gi-search sa Google karong tuiga. Tibok sa nakarong adlaw ang Robinson's Place sa Tacloban human gisirad-an og unom ka semana tungod sa bagyong Yolanda. Taas ang linya sa mga mamalitay sa Robinson's Tacloban sa ilang pagbukas kaganinang buntag. Kapin sa 5,000 square meters ang gibuksan isip temporary selling area sa mall alang sa mga mamalitay sa ilang gikinahanglan karong Pasko. Apan giangkon sa Robinsons nga unstable pa ang power supply sa mall, mao nga bukas ra ang malls gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Bisan apektado sa bagyo ang Robinsons Mall, mas nagrabihan ang kadaot niini tungod sa pagpangawat human sa bagyong Yolanda. Nahukman sa management sa Robinsons nga buksan lang ang department store, supermarket ug hardware area. Misaka na sa dulan 6,100 ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga sobra 27,600 katawo ang samdan ug hapit 1,800 ang pabiling missing. Sobra 16 million katawo na ang apektado sa bagyo sa 44 ka probinsya sa nasod. Mikabat na sa sobra 36 billion pesos ang danyos sa infrastructure ug agriculture. Gidayeg ni US Secretary of State John Kerry ang kalig-on sa mga Pilipino taliwala sa krisis mugna sa bagyong Yolanda. Milibot si Kerry sa Tacloban City kagahapon aron susihon ang kadaot sa lugar nunot sa bagyo. Atol sa iyang pakigpulong, gibutyag ni Kerry nga hatagan og dugang 24.6 million US dollars sa hinabang nga ihatag ngadto sa kagamhanan. Nakahatag na ang Estados Unidos og pasiunang 62 million US dollars. Gidawat si Kerry nila ni Defense Secretary Voltaire Gazmin, Tacloban City Mayor Alfred Romualdez ug ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez. Sa wala pa siya moadto, si Kerry sa Tent City sa United States Agency International Development sa Barangay San Jose, mibisita una siya sa buhatan sa DSWD, diin iyang gitagbo ang mga opisyal sa gobyerno ug ang mga Amerikano nga aid workers aron sutaon ang ground efforts. It is really quite stunning. It looks like a war zone in every respect. We do know to a certainty that rising temperatures will lead to longer and more unpredictable monsoon seasons and will lead to more extreme weather events. So looking around here, you see an unmistakable example of what an extreme weather event looks like and a reminder of our responsibility to act to protect the future. Gitaho sa Asian Development Bank nga mikabat na sa sobra $1 billion ang ilang nahatag nga hinabang alang sa recovery effort sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Matod sa ADB, mamahimong i-reallocate ang $150 million ngadto sa rehabilitation effort sa mga nabagyuhan. Kini mao'y dugang sa $900 million nga loans o grants nga una nang giaprubahan sa ADB. Gitumbok sa hinabang ang pagbalik sa livelihood o serbisyo ngadto sa mga nabagyuhan, lakip ang pagtabang sa mga mag-uuma ug mananagat sa kinahanglang gamit sa ilang panginabuhian. Gibutyag sa ADB nga mutukod sila og field office sa Tacloban City aron ma-monitor ang ilang mga proyekto sa lugar. Gisiguro ni Presidente Aquino ngadto sa mga development partners sa nasod nga magamit og tarong ang matag dolyar nga gihatag alang sa rehabilitation sa mga lugar nga apektado sa bagyong Yolanda. Giangko ni Aquino nga dili dali ang pagbangon sa nasod gikan sa epekto sa bagyong Yolanda.
Dugang sa presidente, duna say mga government projects nga posibleng ihunong una aron sa rehabilitation program sa mga nabagyuhan. Matod sa Malacañang, giinat nila pagmaayo ang nahabilin sa Calamity Fund nga mikabat sa 14 billion pesos. Gibanabanang anaa sa halos $13 billion o sobra 571 billion pesos ang danyos tungod sa bagyo. Sigo ni Presidential Assistant for Recovery and Rehabilitation, Panfilo Lacson, posibleng dili paigo ang maong kantidad sa pag-ayos sa mga lugar nga naigo sa bagyo. Matod ni Lacson, gikinahanglan gihapon ang tabang sa private sector ug international community sa pagpabarog ug balik sa mga lugar nga apektado sa bagyo. It will not be easy. As shown by the earlier briefing, the damage Yolanda has wrought is extensive, with $12.9 billion in damage and losses. This is why I have appointed former Senator Panfilo Lacson as the Presidential Secretary for Rehabilitation and Recovery to focus solely on the task at hand and see that our goals are met. Special consideration naman na kung talagang likas na magnanakaw, patawarin na ito, di ba? Kasi rehabilitation, saka misery ng ibang tao, siguro, hindi ko man niya-advise sa kanila na magnakaw nila sa ibang panahon, pero at least patawarin nila itong rehabilitation. Nagpasalamat ang local government ug ang Department of Energy sa mga electric cooperatives nga mitabang pagpabalik sa supply sa kuryente sa lalawigan. Kapin sa 90 ka electric cooperatives gikan sa lain-laing bahin sa nasod mitabang sa power restoration sa Leyte. 44 ka kooperatiba ang mitabang sa Eastern Visayas aron mabalik ang kuryente sa Samar, Eastern Samar, Leyte ug Biliran. Ang ubang electric cooperatives didto mipadala og mga tawo sa Cebu, Bantayan Island, Aklan, Iloilo, Capiz ug Busuagan Island. Halos 600 ka linemen gikan sa mga electric cooperatives ug 96 linemen gikan sa mga private electric cooperative mitabang pagsiguro nga makabut ang deadline pagpabalik sa kuryente. Una naggisaad ni Energy Secretary Jericho Petilla nga mabalik ang kuryente sa dili pa ang Pasko. Pagkakaron, mato ni Petilla na balik na ang power gikan sa transmission line ngadto sa distribution. Apan ang mga service lines padulong sa mga consumers, maoy wala pa mahingpit tungod kay kinahanglan pa kining susihon pag-ayo sa electric cooperative o sa Bureau of Fire Protection paglikay sa sunog. Gibutyag sa Trade Union Congress of the Philippines nga makatabang alang sa mga negosyo ang paglangan una sa usbaw sa sweldo sa Western Visayas samtang wala pa sila kabangon gikan sa epekto sa bagyo. Kinihuman gitugutan sa Wage Board ang petisyon nga i-postpone una ang 10 pesos nga usbaw sa sweldo nga gitakda unta ni adtong November 29. Apan gipostpone og 6 ka bulan ang pag-usbaw sa sweldo. Hinuon miingon ang TUCP nga mga local companies lang unta ang angayang tugutang makapospone sa increase o walay labot sa mga foreign groups nga nagpahigayon og cash for work programs alang sa mga biktima sa bagyo. Isa yun sa pinakapangunahing konsiderasyon namin na sinagawa nung nalaman namin na mayroong deferment ng implementation ng panibagong wage increase. Ay siyempre naisip din namin yung kakayahan ng mga kumpanya, kakayahan ng mga management at ng employers na itaguyod yung trabaho, itaguyod yung kanilang mga manggagawa. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, nagsulob og Santa Claus costume sa mga penguins sa South Korea. Ang detalye sa among pagbalik. Gilusad sa Philippine Coast Guard ang Oplan Ligtas biyahe tungod sa pagdagsang sa mga pasahero sa mga pantalan atol sa Pasko. Matod ni Coast Guard spokesperson Commander Arman Balilo, naka-standby na ang tanang operating units ug andam na silang moresponde sa mga emerhensiya sa kadagatan. Dugang ni Balilo pahugtan sa Coast Guard ang inspection sa mga barko aron dili magka-overload ang mga barko. Nakaset up na sab og mga booth ang Coast Guard sa mga dagkong pantalan lukop-nasod sugod Biyernes aron katabangan ang mga pasahero. Under the dangerous cargo manual yung dangerous cargo na provisions ng shipping companies, bawal yung mga paputok. So aside from dun sa mga the usual na pinagbabawal,
during these times, yung mga matatalim na bagay, yung mga likido, yung mga kailangan ng permit sa quarantine, plus yung mga barel. Labing gi-search karong tuiga sa Google ang kanhi presidente sa South Africa Nelson Mandela. Kining balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco. Si kanhi South African President Nelson Mandela ang giila nga labing gi-search sa Google karong tuiga. Una matapos ang tuig nahimong headlines ang anti-apartheid icon nga si Mandela gikan sa pagdala kaniya sa ospital ni atong Hunyo hangtod sa iyang kamatayon karong bulana. Ikaduwa sa listahan ang bida sa salidang Fast and Furious nga si Paul Walker, kinsa namatay ni atong miaging bulan tungod sa car crash sa California. Gitausab sa Google nga ana sa ikatulong pwesto ang bagong model sa Apple nga iPhone 5S. Ikaupat ang bida sa series nga Glee nga si Cory Monteith, kinsa namatay ni atong Hulyo. Ug ikalima ang dance hit nga Harlem Shake. Aniya pa ang ubang topic nga nakasulod sa top 10 most search sa Google karong tuiga. Sa London, gihatagan sa mga nagbantay sa London Zoo ang 22 ka mga Bolivian black-capped squirrel monkeys ug pagkaon nga gibitay sa Christmas tree. Gisulod sa Christmas balls ang mga silkworm ug cricket nga pagkaon sa mga unggoy. Matod sa zookeeper nga ila kining gihimo tungod kay malingaw ang mga bisita sa zoo ug ang mga unggoy nga mangita sa ilang pagkaon. Ug sa South Korea, gikalingawan sab karon ang mga penguin sa amusement park sa Seoul nga nagsulob og Santa costume ug naglakaw-lakaw sulod sa park. Matod sa zookeeper, buot nilang muhatag og dugang kalingawan sa park karong Pasko. Gani, excited ang mga bisita, ilabi na mga bata nga makita ang mga penguin. Hangpon sa mga penguin sa mga bisita sa park matag adlaw hangtod sa Pasko, pinaagi sa usa ka mini parade. Sara Hilomel Velasco, Solar News. Aniya na mga front page sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, Sunstar Super Balita ug Cebu Daily News, midaog ang alyado ni Cebu City Mayor Michael Rama isip presidente sa Association of Barangay Councils. Miabot sa Sugbo ang tulo ka custom-built buses sa Supreme Court alang sa ilang Enhanced Justice on Wheels program. Si Twini Malinaw sa detalye. Twini? Yes, Menshu, naabot ni adtong Martes sa gabi dinhi sa Cebu ang tuto ka mga mobile courts. Ipadala ang duha sa air-conditioned buses ngadto sa Tacloban City ug giwan sa Eastern Samar. Ang usa ka bus ipabilin usa sa Cebu alang sa mediation proceedings. Nanghinaot si Cebu City Regional Trial Court Executive Judge Sullivan Peras nga anhina sa Cebu mo station ang maong mobile courts. Aron mapuslan kini sa Cebu City Courts bisan pa man ang Philippine Mediation Center mao'y nag-request niini. Ipasabot ni Peras nga mas hatagan og prioridad sa mga mobile courts ang mga courthouses sa mga dapit nga naapektuhan sa kalamidad. Gibutyag ni Peras nga nangayo usab og mobile courts ang mga huwes sa dakbayan sa Cebu atol sa pagbisita ni Court Administrator Jose Maidas Marquez human sa linog ni adtong Oktubre 15. Makadaghan na mibisita sa Cebu ang 8 milyones ka pesos nga mobile court alang sa pagpatuman sa programa sa Supreme Court. Tinguha sa programa nga mapagawas ang mga piniriso kinsa andam nga mosulod sa guilty plea atol sa arraignment ingon man mga pinirisong dugay nang nabilanggo labaw pa sa gisugutang sentensya niini. Sugad sa pagpatuman sa programa nakapahusay na kinig mga kaso ngadto sa ubay-ubay nga mga inmates nga nag-antos og pila ka tuig sa prisuhan sa tibuok nasod. Nanshu. Daghang salamat, Twini Malinaw reporting gikan Cebu City. Gikahinangob sa mga opisyales sa Leyte ang dugang hinabang gikan sa US government nga gisaad ni US Secretary of State John Kerry. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Menchu, nalipay pag-ayo ang mga opisyales sa Tacloban City o sa probinsya sa Leyte sa dugang $24.6 million nga humanitarian fund nga gipahibalo ni US Secretary of State John Kerry. Giubanan ni Mayor Alfred Romualdez si Kerry sa pagbisita sa American official kagahapon dinhi sa dakbayan sa Tacloban. Si Leyte Governor Leopoldo Domenico Petilla sa iyang bahin miingon nga wala magduha-duha ang mga gobyerno sa ubang nasod pagtabang sa mga dapit nga naigo sa Bagyong Yolanda tungod sa gipakita sa katawhan nga makabarog dayon kini gikan sa kaigo sa bagyo. Alang sa gobernador angay ang
hinabang gamiton sa agriculture of health sector. Grabing naapektuhan ang lungsod sa Leyte nga nasalig sa agrikultura ug panagat sama sa mga lungsod sa Tanawan ug Palo. Sa health sector, siyam sa 12 ka hospital sa probinsya nakaangkon sab og kadaot o kaha totally damage. Ang additional $24.6 million sa US government wala pa ilabot sa unang $62 million nga unang gihatag ni ini alang sa dinali ang rehabilitation effort sa mga dapit nga apektado sa bagyo. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Sa among pagbalik, midaog isip presidente sa Association of Barangay Council sa General Santos City ang igsuon ni Manny Pacquiao nga si Roel. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, nasakmit ang 2.2 million pesos nga kantidad sa giingong shabu atol sa raid sa Davao City. Sa Bandera Mindanao, gibutyag sa usa ka election lawyer nga dili mapatuman ang COMELEC order nga pakanaugon ang mga opisyal nga walay statement of contributions and expenditures. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, nagbagulbol ang mga kawani sa Misamis Oriental Provincial Capital kay dili sila makadawat sa ilang Christmas bonus. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, gitulis ang usa ka bus sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Sa Mindanao Daily, Caraga, nadawat sa mga mag-uuma sa Agusan del Norte ang titulo sa ilang mga yuta. Og sa Mindanao Daily Davao, mihangyo ang mga investors sa Davao City nga tukuran sila og idea hatchery. Gikalipay ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang pagkasikop karong bag-o sa usa sa big-time drug pusher sa Dakbayan. Apan nasubo ang mayor tungod sa padayong pagsulod sa iligal nga droga sa syudad. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Mencho, nasikop sa bypass operation ni atong Martes sa gabi ang 30 anyos nga big-time drug pusher nga si Babun Salam Ambung Kaser alias Madam. Nakuha gikan sa suspect ang 2.2 million pesos nga kantidad sa gituhang shabu sa bypass operation sa dormitory niini sa Jacinto Street. Usa ka pusher buyer ang tuyong mipalit kunuha og 35,000 pesos nga kantidad sa shabu gikan kang Kaser isip test buy sa wala pa sikupang suspetsado. Miabot sa 220 grams ang tanang shabu nga nakuha sa kapulisan gikan sa suspect. Gitumbok ni Davao City Police Director Vicente Danao nga usa si Kaser sa mga big-time drug pushers sa syudad. Ang ngalan ni Kaser mitumaw sa text hotline sa kapulisan ang isumbong kang CD. Gihima ka kinon sa suspect nga iyahang shabu atubangan ni Mayor Duterte. Apan mga paryente mismo sa suspect mitino nga nalambigit kini sa illegal drugs peddling. Sagol ang gibati sa mayor sa pagkasikop kang Kaser. Nalipay ko na nadakpan sa police. I'm sad because until now there's really a supply, endless supply of shabu entering the city. Mencho, giandam na sa kapulisan ang kaso batok kang Kaser samtang gibutang paubos sa laboratory examination ang gituohang shabu nga nakuha gikan kaniya. Mencho. Daghang salamat, Ben Tesorna, reporting gikan Davao City. Tukuron sa Islamic City of Marawi sa Lanao del Sur ang labing unang solar power plant sa nasod. Aduna kini capacity nga moabot sa 35 megawatts ug mosangpot sa ubos nga bayranan sa mga consumers sa syudad. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Mencho, gipirmahan ni adtong Lunes ang Public-Private Partnership Agreement alang sa katukuran sa 35 megawatts nga solar power plant. Ang signing sa PPP agreement gihimo didto sa Marawi City Hall tali sa Islamic City of Marawi ug sa Lim Solar Philippines nga mao'y kompanya dinhi sa nasod alang sa US-based solar power integrator. Ubos sa kasabutan, unahon og tukod ang Marawi City Solar Photovoltaic Power Park uban ang construction sa 700 million pesos nga kantidad sa pasiunang 5 megawatt solar PV power plant sa barangay Malimuno. Sundan kini sa construction sa additional 30 megawatts nga solar PV power plants nga mo kantidad og 4 billion pesos. Magsugod ang construction sa April 2014 ug hingpit nga magamit ang 35 megawatt capacity sa unang bahin sa 2015. Muhatag ang solar power park og 50 million pesos nga kinitaan matag tuig ngadto sa syudad sa Marawi sulod sa 20 ka tuig.
Labaw sa tanan Mencho, ang solar PV power park makahatag sa tibok energy requirements sa Marawi City ug mas menos pa unya ang mabayaran sa mga konsumidor. Base sa Renewable Energy Law, mga consumers sa Marawi City dili na unya magbayad sa purchase power component. Musangpot kini sa pag-ubos sa bayranan sa kuryente gikan sa kasamtamang 6 pesos matag kilowatt hour ngadto na lang sa 3 pesos matag kilowatt hour. Sa maong higayon, ang katawhan sa Marawi City mao'y adunay labing barato nga electric rates sa tibuok nasod. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Midaog pinaagi sa Toscoin ang igsuon ni boxing champ o Sarangani Representative Manny Pacquiao isip presidente sa Association of Barangay Councils sa General Santos City. Gihimo ang eleksyon sa ABC kagahapon sa buntag apan nagtabla sila si Roel Pacquiao sa Barangay Apopong o Barangay Heights Captain Lourdes Casabuena. Ang duha ka contenders pulos nakakuha og 13 votes matag usa, hinungdan nga gihimo sa Department of Interior and Local Government ang best of 5 toss coin pag-ila sa mananaog. Nabahin na ang mga kapitan sa Gensan tali sa grupo nga naila kang Gensan Mayor Ronel Rivera ug sa grupo nga naila kang kanhi Mayor Darlene Antonino Custodio. Human mo daog sa Toscoy, nanumpa gilayon si Roel Pacquiao uban sa mga bagong opisyales sa ABC at ubangan kang Mayor Rivera. Muling kun si Roel Pacquiao isip ex-officio member sa City Council ug maunay ikatulong sakop sa pamilyang Pacquiao nga naghupot og dakong elective position sa Socsargen area. Sa Zamboanga del Sur, walay kaatbang ang nagpapahili isip presidente sa Liga ng mga Barangay. Si Wilfredo Asoy sa lungsod sa Dinas na pili kagahapon isip bagong presidente sa Liga, hulip kang Jesus Dawala. Si Asoy usa kanhi ka board member gikan sa 2nd District sa Zamboanga del Sur. Nagpapili kini pagkamayor sa Dinas ni adtulang Mayo apan napildi. Midagan kini pagkakapitan ni atong Oktubre sa iyang lungsod ug midaog. Si Asoy mulingkod og balik sa Provincial Board sa Zamboanga del Sur isip ex-officio member. Nagpabili ng red tide alert sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ngadto sa kadagatan sa Dumangkilas Bay sa Zamboanga del Sur ug sa Bataan. Matod sa BFAR, migawas sa resulta sa ilang testing, dili gihapon luwas kaunon ang tanang klase sa kinhason gikan sa maong mga lugar. Apan luwas hinuon kaunon ang isda, pusit, pasayan ug alimango nga makuha sa maong mga lugar. Una nang mipagawas og red tide alert ang BFAR ngadto sa maong mga lugar ni adtong miaging bulan. Gisugdan pinaagi sa Peace Caravan ang Mindanao People's Peace Summit kagahapon sa Tubod, Lanao del Norte. Nanawagan ang mga participants dili lang sa kalinaw, lakip na sa pagpanalipod sa environment. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Mencho, ang Peace Caravan mao mibukas sa ikapitong pagpadayon sa Mindanao People's Peace Summit dito sa Tubod, Lanao del Norte. Nanawagan ang 300 kapin ka mga partisipante sa summit alang sa kalinaw o sa panalipod sa environment taliwala sa ilang gitawag og environment aggression sama sa mining, logging o agribusiness plantation nga miapekto sa mga komunidad. Dadon sa mga participants ang ilang mga issues ngadto sa Peace Panel sa Commission on Human Rights o sa Climate Change Commission. Lakip sa miapil sa karaban ang mga tiduray o lambyangan indigenous peoples sa Maguindanao nga buot adunay aktibong partisipasyon sa GPS MILF peace process. Ang mga mag-uuma sa Zamboanga del Sur nanawagan sab alang sa deklarasyon sa Mount Pinocchio Range o Labangan watershed isip mga protected areas gikan sa Magmina. Ang Peace Summit nga matapos sa Domingo gitambungan sa mga representatives gikan sa ubang bahin sa Mindanao. Mencho? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Gikundina sa DepEd sa Zamboanga City ang pagdagit karong bag-o sa laing magtutudlo pinaagi sa mga armadong tao. Si Assistant Schools Division Superintendent Pedro Melchor Natividad mikundina sa pagdagit kang Kathy Kasibog, usa ka grade 1 teacher sa Sibugtok Elementary School sa Barangay Limaong, Zamboanga City. Gidagit ang biktima samtang kauban sa laing duha ka magtutudlo ug sa ilahang school head nga nagsakay og bangka gikan sa usa ka isla sa Zamboanga City.
Bugtong ang biktima lang ang gipugos pagkuha sa mga armadong lalaki. Bana-bana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Matod sa pag-asa, mapanganuron nga dunay hinay nga pag-ulan sa Ilocos, Cordillera ug Cagayan Valley tungod sa northeast monsoon kun amihan. Posible kining mokatapaingon sa Central Luzon ug Metro Manila ug Quezon Province. Makaapekto sab ang low pressure area sa Southern Mindanao. Tungod ini mapanganuron nga dunay hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan ug thunderstorms sa Davao, Sorsogon ug Zamboanga Peninsula. Mapanganuron nga dunay pag-ulan ug thunderstorms. Base sa Metro Weatherscape, katag-katag nga ang pag-ulan sa Northern Luzon. Hini nga to sa kasarangan ng pag-ulan sa Mindanao ug sa Western Visayas karong hapon. Posible ang kusog nga ulan sa Zamboanga. Apan mawala kining mga pag-ulan karong gabi. Sa Luzon, maayo ang panahon sa Puerto Princesa, Tagaytay, Legazpi ug sa Metro Manila. Apan ulanon ang Kalapan ug dunay say thunderstorm sa Lawag, Tuguegarao ug Baguio City. Sa Visayas, ulanon ang Borongan ug dunay thunderstorm sa Tagbilaran ug Dumaguete. Apan maayo ang panahon sa Tacloban, Iloilo ug Metro Cebu. Ug sa Mindanao, madag-o man ang kalangitan sa Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorms sa General Santos City. Apan maayo ang panahon sa Zamboanga, Cagayan de Oro ug Metro Davao. Mao kato ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung both ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.